sayod ka man, at hindi ka lang, di salig na sa hanggang. Ang imo mura to ila Richie. Na Richie, Oh. Ayaw mo. Kaluyan mo na, o Ginoo ang tangan, ang akong kasalanan, hanggang kaluwasan, na akong ipakalaog mo. Kaluyan kita sa Dios nga magagagahom sa tanan ng pasayloon sa atong mga sala. Dadala kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, tungod sa pagsangyaw ni San Francisco sa pagtuo, nasakop nimo ang daghang kanasuran. Itugod nga magmadasigon ta ang mga Kristiyanos sa samang kainit niya sa pagsangyaw sa pagtuo aron malipay ang simbahan tungod sa daghan kayong mga anak sa tanang dapit. Kini among ipangayo, pinagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buyog hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios sangtod sa kahangturan. Amen. Manglingkod. Kinudlo, gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Nagingon ang Ginoo, ang balaang Diyos sa Israel. Matuod gayon kini o mga tao nga nagpuyo sa Jerusalem. Dili na gayon kamo magpila. Ayaw duha-duhain, nakaluyan kamo sa Ginoo inigsangpit ninyo kanina. Inikabatin niya kanina, tubagon kamo niya. Bisag ang Ginoo, naghatag kaninyo sa pan sa kaguol ug sa tubig sa kasakit. Apan, dili na matago pag-usap ang inyong magtutudlo, kundi inyong higisyan higitan. Kung mutipas ka sa tuo o sa wala, ibatian mo ang iyang tingog diha sa imong luyo nga moingon. Di ara ang dalan, subaya kini. Ug paulon niya ang tinggi nga inyong ipugas, ug hatagan kamo niya daghang abot ug daghang kasipsibanan sa inyong kahayupan. Ug ang mga baka o mga asno, gigamit ninyo pagdaro, mga on sa labing maayong kumpay, o sa kabukiran, o kabungturan, o dagayday ang mga sapa, inigabot sa adlaw, sa pagpamatay. Inikapukan sa mga tore sa inyong kaaway. Ang bulan ay sa makahayag sa adlaw, o makapito, unya pilua ang kahayag sa adlaw. Kung tambalan na sa Ginoo ang samal sa iyang katawan, nanihimo sa iyang kastigo. Ang pulo sa Ginoo. Bundahan ang tanan nga nangandoy sa pag-abot sa Ginoo. Bundahan ang tanan nga nangandoy sa pag-abot sa Daiga ang Ginoo kay siya maayo. Awiting pagay ang atong Dios kay siya mahigmaon. Angay gayon ang pagdahig kaniya. Ang Ginoo nagabag-o pagtungod sa Jerusalem. Iyang ipundok ang nagkakatimulaan sa Israel. Ang
pag-asa sa ilang ngalan. Sakay balik. Ulahan tanan sa pag-abot sa Ginoo. Dako kayon ang atong Ginoo, ug makaskanon diha sa dako. Sa iyang kinahatman, walay kinutuman. Ang Ginoo nagapabangon Lumbag din na sa ganay. Una, yan. mapagsanon. Ang mga dautan iyang gisalikwan, aron mapukan. Akit din do. Bulahan ang tanan nga nangandumoy sa pag-abot sa Ginoo. Bulahan ang tanan nga nangandoy sa pag-abot sa Ginoo. Hallelujah, di ka ipuuna titiligan sa iyong mga salita. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ang Ginoo mana kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos kay Ebanghelyo sumala ni Mateo. Unya giduon ni Jesus ang tanang kalungsuran ug kabaryuhan, nanudlo siya dito sila mga sinagoga ug giwali niya ang may balita bahin sa pag-ari sa Dios ug giayo niya ang mga tao sa ilang balatian ug sakit. Itigom ni Jesus iyang napulog na katinunan, gihatagan sila kahon sa pahingilin sa madaotang espiritu sa pag-ayo sa lang sakit ug balatian. Adto inoon ninyo, inoon ninyo ang nangawala ng mga karnero sa nasod sa Israel. Takaw kamo, isangyo, nahapit na maghari ang Dios, ayuhan niyo ang mga masigiton, banawa ang mga minatay, hinduy ang mga sanlahon, ug abuga ang mga yawa. Nakadawat kamo nga walay bayan, o sa panghatag kamo sa walay pagpangayog bayan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mangluhod. Manglikod, mangluhod. Nanodlo siya dito sa ilang mga sinagoga o giwali niya may balita bahin sa pag-ari sa Diyos o gihayo niya mga tao sa dalang balatian o sakit. Libro ni Estonio. Uy, patay first mass ano yung masa tindog. Magsulo ang palay nito. Malinaw yung mga Antonio ginunaw Ay, classmate kita mo, Antonio. Sus, pagkaligre na ni Antonio. May galiin niyo ni nakita. Lisod ba ni pagkitaon? Pero sa'yo rahuggon. Kung ay ganindot sa reunion. Bas 92, bago lang akong i-calculator. Mo, dahil 30 years meron. Mo, dahil 30 ka buhok na inyong halat. 30 ka itlog. 30 ka saging. Pulos man 30. Ay, napustiya so bumbuoy. Nagana kay ni Ana, nakunsa naman buoy. Baligyan nagbalik dito. Dahil 30 years, 30 years. Amang ko pa akong mamhod, babae. Eskwela to rin sa HFA, hinawan pa sila ng nanay tatay, was siya katiwas. Dito ra sa tiwas sa Ilihan, tapos TRHS. So, bas, Isipin mo siya, kay mamon ito lang kung 1 year. yun nasa kayo classmate ka pare. Nadungan rin pagkapare. Dili po sa HFA sa una, Father Ver Pedrano, Tagalapas. So, marang mag-uwag ito na kung 1 year. 86 man po ni graduate sa high school, mga 85 dito siya. Kaya po 92, wala tali mo mag-abot niya sa
It's if So, di mo kadakwa, di mo kadatuig mag-reunion. Every katong pag 2017, no? 25 years, nag-reunion po mga to. Silver, mga na, talaganan. Kami last year sa pagkapari, 25 years may last year, 1996. 25, so karon 2026, mag 30 years na po di. Mag-reunion ba kami? So, nahinumdum sa ko sa among pag sa high school, sa seminaryo, 56 di ka po, June 1982. Nakuman ni high school, 29 na lang. Kami na pare, ang basket original, 5. May mo, kinaghan pa mo no? Gamay pang namatay? Nagpila pa ibayad ninyo kada usahan eh. Dili ni, wala, kubitsa na niya. Kurang sa, after 5 years, kurang mapuna na po ninyo. Sibako. Ano palabi niya? Low carb diet, intermittent fasting. Kita ay? Life is short, enjoy it. Lingaw yan. Ayaw ka pa na sa stress. Asa na tato? Wala nga, nindot kayo ang pag-reunion. Kami, doon na sa may group chat. Group chat na mo, kamo, doon na ganda mo yung group chat. Na yung mag-birthday, i-greet. Na yung mamatay, i-ampo. Nindot sana, may nungdong ba? O na yung mag-birthday, i-greet siya. May tag, mag-imitar. Na hindi kamatay, i-ampo. May tag, hindi na mamalik. So, muna ka aligrig sa mahong pag-hinumdum sa grasya sa Diyos. Mamasag kini karon sa matag sa ulog na itong piyesta atong hinumduman sama sa na-timing ron sa inyong reunion. Ang piyesta ni Saint Francis Xavier, usa sa mga nagtugon niya ng kapunungan sa mga Jesuits na nagdaa sa eskwelahan sa mga Ateneo. O gani ang iyang misyon diri man sa Asia, in India, Indonesia, Japan, China. O niya ang iya gayon nga pagpaambit sa iyang kaugalingon sa pagpadayan sa kaayo sa Ginoo. Mo lagi na sharing is caring. Mga masana ang punto sa reunion. Paghimamatay, pagtinabangay, pagsuportaanay, mo na nindot niya na punto sa kinabuhi nga magkapalingaw. Mag-inomdom mo dali mo sa mga naitabo o kaniadto kung sa po yung mga naimo na po nga mga naangkor ron niya, imong i-share sama ni Antonio. Yang i-share iyang talent sa pagkanta, pagtuyo, pag-inom. Punta ka lang daan ang IDRA team mo. Pagkontak na daan o ambulansya o pagutan na daan o makainom si Antonio asa sa mahaton. In FA ba? O tindog? Okay na Antonio. Basta di kayo, pero mo na aligre sa kinabuhi megsoon ang kamabulukon kayo sa atong kinabuhi sama ka misteryoso nini mausap ang kamabulukon nini nga na panahon na di masaktan, ay panahon na lisod, asay panahon na yahay. O nang mingon tong obispo, when life is abundant, don't be proud because life is temporary. When life is difficult, don't lose hope because life is also temporary. Matod pa sa akong classmate, maorang pataya. Kung di siya mainom, di na siya katog. Inom lagi apon, pero tulo na lang kabutilya. Doon ang mga kausaban sa kinabuhi. Doon sa tayo mga adjustment. Tingali, inyong edad ron, kwinta-kwinta na ko, kung mag-uwang mong 6 years na ko sa high school,
Ako, 53 naman ko ron. Mga 70, mga 47 na rin, no? 47? Ano sa ninyo sakit? Huwag mo'y sakit. Kung sa mga ka lang mga immortal, na hindi mamatay. Lubo. Sa una, so sa miskuta kay, nga pre, kahana namang nahurot nga kwa pre, emperador, sus tulungan ni kamo. Karon pre, masa imong tambal sa arthritis pre. Pre, naglisod ang pangihit pre. Wala, tambal ron, panakanay, isa nagang maintenance. So apil sa adjustment sa kinabuhi, mao kini mga kausaban, mao na nga usahay ko dinita abli, maglago ta, masuko ta, magmahay ta. Apan kun abli ta kanunay sa mga kausaban sa kinabuhi wala. Kanihan to ako duwa basketball, karon walking na lang. Walking. Kanihan to mana? Why limit ang tagay? Karon Cinderella na. Kanihan to, why limit ang inom? Labi pag libre. Karon tulog ka botilya na lang. Kaya kung masabraan, utong nagpangihi, gabaan na. Kanihan to, Marlboro ang sigarilyo. Karon, lumboy na lang. Kaya iningon ako nga ang Marlboro, kutob ra ka sa sinta. Ang Liquid Morris, 80 ko to. Ang Marlboro sa basta, tag-G's ang stick. Bayad pa kayo pangihi. Pero ang lumboy, tag-2 sa lang. Kaya kas daplins kasada mangihi. Sige lagag pangluwang. So magsuon mo ka na ang pahitabo. Kung ginawag ta nga anda mo na to kanunay ang atong kagalingon kay mamasa niyang tema sa Advento. Pag-andam kita kanunay, life is short, enjoy it. Eternity is long, prepare for it. So andam na mo mga ligo sa Hagaya. Pero, dala ka intelligence, parites. Adto ba naman sa Hagaya? Parites, Hagaya mo? Magbantay mo sa autobus. Hagaya Beach Resort? Uy, rich day mo. Pilay niyo amutan. So enjoy good. So inaton ta nga sa inyong sa ulog sa inyong 50 years sa high school, high school, makarealize mo, ma-appreciate niyo ang grasya sa Diyos o sa kanunay mo maiyang ipainumdum ka na ito nga ang iyang mga grasya ato yung ipaambit. So diyan sa pamilya, kauban sa community, kung ilaminanin ng atong uso karon nga pag-reunion. So may suon, kanunay kitang mag-ampun sa Dios, nga kining grasa sa kinabuhi iyang ipaambit ka nato. Kanunay ginatong ambingan ug atong gamito na lang sa paghimaya kaniya ug pag-alagad sa isikaingon. So hinaot ta manad kamo kanunay sa Ginoo sa padayon pa ninyong paglatas ni kinabuhi kaya gihatagan niyo hinaot ta puno kamo sa kalipay nga mo sa ulo nini ug mo paambit nini sa usa-usa. Amen. Mga pag-ampos katawhan, mag-ampo kita sa Dios nga amahan, nga magpuya nato ang mga gitudlo ni Jesus ug ato gining mapaambit sa uman. Mingon kita, dungga kami Ginoo. Dungga kami Ginoo. Oy, manindo kay. Dugay na mo sa simbahan. Alam sa tibok simbahan, ang kanunay siyang andam nga mosangyaw sa maayong balita sa paghari sa Dios, mga muyo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Alang sa namunua sa atong nasod, nga mudawat unta sila sa mga pagtulunan nga gitudlo ni Jesucristo, mga muyo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Alang sa mga magtutudlo nga gamiton unta nilang kaalam, nga gitudlo ni Jesus sa tanan nilang mga tilunan, mga muyo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Ngay mong tangisipon nga takos o mapuslanon,
alang kanamo ang halangyon, Tiyopilo kamumot, mabayo nga to sa altar sa mga santos, mga muyo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Alang sa atong mga kaigsuonan nga mihalina, mabanhaw na unta sila sumala sa gisulti ni Jesus sa Ebanghelyo, mga muyo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. O Ginoo, padalingogi ang mga pagampo sa imong katawan ug dawata nga mamahalan ug pagsakripisyo. Kini ang gipangayo pinagi ni Kristo manag kabuyo gari hangtod sa kahangturan. Amen. Lingkod. Mudawat sa bigkas. Ikain bigkas. Mudawat ni Jikas. Pilarig na ako ah. Lord, my liberty. Take over me. My heart, my head. Oh, you have given all. Now I will Pilarig na ako ah. Tama daw. Yung anak ng kap. Ano? Ano tubangan? Dapat daw. Okay na kung na gani. Why, Clara? Bubog dito. Yes. Musta guys? Ako raw. Kulay. Ha? all else will I go. Dahil ikaw Ginoo Diyos sa nagkalibutan ka sa imong gihatagon, nadawat na mo kini ang magihalad kanimo ang panabos sa yuta inamasamos sa mga tao, may mo kini karanon sa ibelang kanamo. Dahil ang Diyos samtod sa kahapturan. Now I'm returning to be governed by will to say a word. Dahil ikaw Ginoo Diyos sa nagkalibutan ka sa imong gihatagon, nadawat na mo kini ang magihalad kanimo ang binangabos sa yuta inamasamos sa mga tao, may mo kini nga ilibnon nga espiritual na kanamo. Dahil ang Diyos samtod sa kahapturan. Will I go? Take and receive, oh Lord, my liberty. Take all my need, my memory. All that I have, you have given all to me. Manindog malihog, mga igsoon, magapong-aporo ng ato ang inyong sakripisyo, dawaton ta sa Dios nga mahan, makagagahom sa tanan. Tumating ka sa ginawa sa bisyo, ka sa mga kamot alam sa tayo, kumayan sa sinala, gano'n sa sulat. Dawata Ginoo ang mga gasa nga magihalad sa pagili ni San Francisco, ituod nga maingon nga milakaw siya sa lagi o nakayutaan alang sa kaluwasan sa mga tao. Sa ingon mahimo kaming matuod nga mga saksi sa ebanghelyo ug nga magkugi kami pag-abot nga nagkanimo kuyog sa among mga igsoon. Kini among ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Nasa, Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. nagibayaw, Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. amay,
Santos nga mahal Dios nga tunay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga sa kanunay ug sa tanang dapit magpasalamat kami kanimo. Ipanilaan mo ang kasing-kasing ni San Francisco Javier, anak sa bagong nahimugso nga Jesuita sa kalayo sa gubang Diosnon ug apostolikanong kadasig alang sa kaluwasan sa mga kalag. Sa walay pagpanumbalik sa mga peligro, kalisod ug kakapoy, ipanaw siya sa langyo ug daghang madapit aron pagdala sa mga misteryo sa kaluwasan ngadto sa daghang katawhan ug paghimo nila nga mga sakop sa simbahan ang lawas ni Kristo. Pinagi ni Kristo ang mga panon sa mga angel sa kalangitan, nag-aawit ug nagadaig sa imong himaya, mayusaw ta namong mga tingog sa ilang pagdaig kanimo sa Panginoon. Santos, Ginoo sa kagahuan, puno ang langit ug yuta sa imo liwaya. Manglugod palihog. Santos ikaw, O Ginoo, ang kumuran sa nanda Santos, ipadala yung Espiritu aron pagsantos ng mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo ang Ginoo. Sa pagpasaki siyang kagalingon, ikuhan siya og paan, ipasalamat kanimo, ipikas ug mihatag niini ngadto siya mga tinunan ug lingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug gana, kay gini mao akong lawas nga itugian alang kanimo. Sa samang pagi tapos ang panihapon, mikuha si Zacchaeus, may pasalamat ng mag-usap, nihatag niningat to siya mga tinunan miingon, dawata kini yung Panginoon kamukatanan di kanini, kaya gini mga kabis sa akong dugo, sa bagong tunay kasabutan, ang dugo may ulahanan kanino galang sa tanang mga tao, araw mga salapapa sa ilo, buhata kini araw paghandong kanako. Ini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo namatay, si Kristo, siya maligay. Aron paghandog sa matay na pag-abanhaw na Jesucristo, naghahatag kami kanimo, Amahan, hining paan sa ginaguyong kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungkol kayo mo kami giisip nga ngayon na mga tubang malagad kanimo imo nga kami nga mga lawas sa lawas ng dugo ni Kristo maghayosa niya sa Espiritu Santo. Inumdumi Ginoo imong simbahan sa tibok kalibutan, imo nga mahigpit kami diha sa gugma o ba ni Francis ang mong Santo Papa ni Jose ang mga Arsobispo, siya makabag ang obispo sa mga pari. Inumdumi sa mga maigsoon nga nangamatay, labi na makalagila ni Ranilo Alboro, Ted Magdadaro, Philip Agon, Cecilia Fuentes, Matias Leigi, Lindon Biamonte, Virgilin Fabre, Almafi Mandawi, Cecilia Ilagan, Aida Likin, San Carlos Cuyos, Merlo de Letran, Patricio Hinugin, Robemar Primoni, Michelle Pilapil. Malaw mo na banaw silang kada namatay na simong kaluoy, kada silang tanan sa pagsunod sa kayang simong naw. Kaluoy kaming tanan, palagi ni kining sakop sa batch 1992 sa Holy Family Academy, ang ila karong reunion. Imo kami nga ngayon nga makaangkin sila ng tunay, uban ni Maria ginangawlay sa Dios, uban ni Jose ang bana, uban sa mga apostoles, uban ni San Vicente Ferrer, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, o sa tanan ng mga santos nga nagatuman si imong kabubuton latar sa katuigan, uban kanila, amo ikaw madaygon, ug amo ikaw may mayangon, pinagi na Jesucristo,
imong anak. Pinagi kaniya man kaniya diha kaniya, iyata ka na kanimo magkagagahang maman, diyas kayo sa Espiritu Santo ang tanang dumagog himaya, hangtod sa kahangturan. Manindog malihog. Karon magampo kita samahan kung kami mga pulong itulungan nato sa atong manunubos. Ama namin nga anak sa mga langit, pagkay kunang imong ngalan, huwag ka na mo ang imong giharian, pagkuman ang imong pagod, dinhi sa yuta, mayroon sa langit. Ang kalatunan sa mata Allah, ihatag ka na mo karoon ang lawa. Upasay mo ang kapit sa among mga sala. Maingon na kami nagapasaylo sa mga kasalanan namo. O pili mo kami itugyan sa mga pasulay. Inunuan luwas sa kami sa Mangay kami kanimo ginungay mo kaming luwason sa nagdautan, atagi kami sa kalinaw ng panahuna, aron dinabangan si mong kaluoy, malikay kami kanunay sa salawang malayo sa tanang kasamo, samtang nagapabot kami nga malaumon sa pagbalik na Yesu Kristo, among manunubos. Kay di mo man ang ingharian, ang kamong kahimayan. Hangtod sa kahangturan. Ginoong Yesu Kristo rin kasi mga apostoles, ang kalinaw ibili ko kaninyo, akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa mo mga sala, kundi ang pagsabing sa imong simbahan, usibo sa imong kabumudon, at ay kini si mong kalinaw kayo sa ikaw nga buyog hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, mauna kaninyo. Asa Ato na sa pipakitan, timaan sa ito panaginig sunay. Panandait, mga natutunan. Kini mga kordero sa Dios, sinagawagtang sa mga salas kalibutan, mula nang ginapit sa panihapon sa Ginoo. Noon nila ko ang mga kalawat kanimo, ang panipamulong lamang o pamayo ako. Ang lawa si Kristo. Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way.
So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty, I have a sense of urgency, a message for eternity.